Ganahan yun ko makig Lord's table uban ninyo mga igsoon. Usa ka panghimatuod o pagpahimulos usab sa diyang manghimatuod ta kitang tanan nga donaray usa ka lawas sa universo. Og inyo ni makita, inyo ni kini mabatsyagan. Dili na ko ipakagamay kana apan mga igsoon naaman ta sa training o kung doon na tayo training kinahanglan muduol kita sa kamaturan o tugutan ang kamaturan o ang ministry nga musulay ka nato o mo apiktar ka nato o okay ra diha sa training nga mga utana ko nining pangutanaha. Unsa kadako ang realidad nga ng usa ka lawas nga naa nato? Musulti ko pag-usab nga dili nga dalon mo nako nga mawala ang inyong pagpahimulos sa Lord's table apan bot na kong ibalik mo sa kahimtangan, atmosphere sa training. Igipahuli sa Ginoo ang realidad o pagkausa sa lawas ni Kristo. Apan mayon ko nga kini kamulo pa niyang gipahiuli, dili pa kini kompleto. Wala pa ta nakaabot sa tumong sa gusto niyang buhaton. O sa dili pa ta moanhi sa tong talamdan, bot nako nga pahinumduman mo nga doon na natay unom ka mga ugda nga mga mensahe o ang pagkasunod-sunod niining mga mensahiya labihan ka importante. Sa pagkanatinuod, dili ta makahisgot nining katapusang duha. Ang usa kani akong i-share karon ipakigambit o ang usa i-share ni Brother Ron. Dili ta makahisgot nga ng duha gawas ko makasulod ta sa unang unom ka mga mensahe. Naglaom ko nga nakaamgo mo nini. Doon naman tayo training sa Deuteronomio o dito nakita nato nga gusto sa Dios nga iyang katawhan maanagyo sa teokrasiya. Kinabuhi ilalom sa iyang pagdumala. Ang mga katawhan sa linangkob nahulog na gikan sa direkta nga pagdumala sa Dios bisan ang Israel nga mga katawhan sa Dios pakya sila sa pagkinabuhi ilalom sa iyang pagdumala. Apan hinumdumi kini, unsa man ang tumong? Unsa man ang tumong? Ang tumong dili nga kanaarang dunay katawhan nga magkinabuhi ilalom sa pagdumala sa Dios. Ang tumong mao nga ang Dios gusto niya nga kanang ang mga katawhan matukod nga iyang puloy-anan. Busa kinalan makabasabot nga dunay direkta nga koneksyon diya sa pagkinabuhi lalom sa pangagamhanan sa Dios o kanang mahimong pagtukod sa Dios. Busa kining mensahiya maghisgot ta kalabot sa pagtukod sa Dios o kini ang mga hisgotanan nga daghan na kay natong paghisgot. Daghan ta mga libro, mga mensahe nga naghisgot kalabot sa pagtukod sa Dios. Apan mga brothers, bot na kung pangutan-on mo karon buntaga. Inyo bang na dugtong ning duha? Kinay magkinabuhi ilalom sa pangagamhanan sa Dios o kinay pagtukod sa Dios. Busa diya sa Exodo, dunay pinadayag sa pagtukod. Kini gisugda na pagtukod human paghatag sa kasuguan dili nga una ang pagtukod. Sa pag-aplika diya sa bagong tugon, dili ta pwedeng mo diretso sa pagtukod. Ang hinungdan, ang nagpaluyong hinungdan sa kakulang sa pagtukod sa atong taliwala. Kay wala pa mangutan nakasulod sa unang unom ka mga mensahe. Sa hingpit gyud. Wala pa ta nailalam sa pagdumala sa Dios sa hingpit gyud. O busa dunay dili kalikayan nga dunay kalisdanan sa pagtukod
O karon masabtan nato ngun ngano. Dili naman ako i-review tong unom, apan ako lang i-saysay ang pagkasunod-sunod. Ang hanay, naglaom ko mga ison o lalom kong naglaom. Nga mo Google gyud mo panahon nga makasulod ning mga mensahiya. Og dinhi ato ning dalion lang gidali ra nato pila lang ka mga adlaw apan dili pa gyud tayo himpit gyud nga makasulod nining ini lang nga mga panahona. Panagkinahanglan ta nini nga pulong nagtuo ni puto ba mo moyon ba mo nga kini ni takdo sa tong panginahanglan? Wala lang ta nagtuon dinhi, di man ta nagtuon diri kundi nag-expound lang ta sa Biblia una ug ikaduhang Pedro. Ang pagtuon pwede ninyong buhaton bisan asa. Nata dinhi ilalam sa pagpangalagad sa Ginoo sa ministry aron mo dawat sa pulo nga atong gikinahanglan. Wala ko nasayod unsay inyong gibati, apan ako tinud-anay yung gibati nga kini ang pulo nga atong gikinahanglan. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 nangutana gi-question sa mga taga-Korinto ang pagka-apostol ni Pablo o namulong sila maayong pulong ato kanila sa versikulo 3 ningon siya na ang prueba gusto mo prueba gyud nga si Kristo namulong kanako tagaan mo nako proof. Ang proof nga si Kristo namulong din nako mao nga sa diyang mamulong ko si Kristo gamhanan diha ninyo. Kana ang prueba. Ang pamatud nga nata sa tinuod nga ministry mao nga mutandog ni sa tong pagkatao sa sulod. Dili lang nga murag interesado ato ang mga utok kundi sa mutandog yun sa itong pagkatao. Sa naminaw ko sa mga mensahe kagahapon, ako makapanghimatod kaninyo nga si Kristo gamhanan din nako. Siya ba usab diha ninyo? Naglaom ko. Busa itong balikan ang unom ka mga punto kalabot sa unibersohan ng paggamhanan sa Dios og dinhi maison nga sa universo dunay pangagamhanan. Dili ni makita sa mga tao. Dili gali mo tuo ang mga tao ani. Apan tinuod ni. Murag ang mga tao nagdumala man sa laing mga tao, murag ingana ra. Apan sa realidad, ang mga langit mao'y nagdumala, ang langit mao'y nagdumala. O kanunay ning modumala, o hangtod sa eternidad ni modumala, o hangtod ang matag usa ka tawo mo abot gyud sa pagkaamgo nga ang mga langit niyo'y modumala. Ang tao nga nagdumala makaabot pa sa bani. Si Nabucodonosor sa gamahanang tao, wala ko nasayod. Tingali siya ang labihan kagamahanang tao na itong panahona din sa yuta. Apan siya nakahinagbo naong sa pangagamhanan sa Dios o niingon siya. Nagunaw na ko nga kain ko ako may nakatukod hindi akong imperyo o karon akong nasayran. Dili ako ay nagdumala di ay kundi ang mga langit mo ay nagdumala. Mga brothers, kinahanglan masabtan nato ni nga muni ang sukaron ng prinsipyo sa universo sa itong Kristohanong kinabuhi o diya sa Kristohanong kinabuhi nato. Doon nagyo'y pangagamhanan. Nagisgot tag sistema sa grasya o sistema sa pangagamhanan. Nini nga training, atong gi-emphasize ang sistema sa pangagamhanan. Doon na tayo mensahe sa Kristohanong kinabuhi o Iglesiyanong kinabuhi ilalom sa pangagamhanan sa Dios. Mga igsoon, kini ang pagkinabuhi sa gingharian sa Dios. Ang pagkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi mo ang pagkinabuhi sa gingharian, ang pagkinabuhi sa gingharian, pagkinabuhi man ilalom sa pagdumbalag pangagamhanan sa Dios. O kung saan na ito na pagbuhat, nana sa mensahe 3, atong ang buhaton pinagi sa pagpahiuli, balik sa direkta nga pagdumala sa Dios diha sa atong espiritu. Pinaagi sa intuition, direktang pagbati sa itong espiritu, kita madala pagbalik
sa pagkinabuhi ilalom sa direktang pagdumala sa Dios ug ang mensahe 4 naghisgot sa iglesia nga gingharian. Natandog kay ko niana nga talamdan unsang matanga sa gingharian? Gingharian kini nga dili sama sa mga gingharian dinhi sa yuta. Gingharian kini sa gugma. Nasayod ba mo niana? Og ang paagi sa pagdumala sa Dios pinaagi sa gugma og sa kahayag. Lipay kay ko nga wala siya nagdumala pinaagi sa kahadlok. Si Satanas ingana siya kahadlok. Mga igsoon, kita nangunaman diya sa mga kaiglesiyahan. Kung ang mga balaan hadlok nato, di tingali na maayo nga butang. Kung mahadlok sila sa imong pagbansay sa otoridad, wala ko na sayod asa kang gingharian na. Gusto raman ko sa gingharian sa gugma, madubalaan sa anak sa Dios sa iyang gugma. Naglaom ko nga ingon ginuntatan niya na. Sa mensahe 5, nakita nato nga ang paagi nga hingpitang makasulod nini nga gingharian sa ako nang gisugdan sa pagpamulong ni Mensaya nata niini. Apan wala pa gyud. Unsa man gyud nato hingpit nga makasulod nini? Ang unsa man ang paagi mga ison? Magtubo ang Dios nung binhi nga gikatanom na dinhi kanato kinahanglan mo tubo sa pa maugmad ang tanan nga naa ni nga binhi ang tanan gyud naa na diha. Sama kini sa genetic material diya sa kinaiya sa tao. Kinahanglan kining motubo, maugmad, mahamtong og ang resulta kung ingon yana doon natay pagsulod sa gingharian. Kita gianak pag-usab na diha sa gingharian na nata diha apan wala pa hingpit nga pagsulod sa piho. Kinahanglan doon natay partikular nga pagsulod kanang pagsulod sa realidad sa gingharian diha sa gikan sa panagway sa Gawas ngadto sa realidad sa gingharian og sa kapuliyay sa pagpadayag sa gingharian. Og kagabi doon natay ugdang kayo nga mensahe. Naglaom ko nga inyo ning tun-an ning mga mensahe mga igsoon. Kung dili ta makasulod sa kamatuoran labi na sa mensahe 6 na nga talamdan, kung magtuon ta niana nan masulbad ang tanang problema. Mayon siguro ka grabe ra pod. Dili kina sobra ra pagkasulti. Kung nasayod ka unsaon sa pagkinabuhi ilalom sa pagbulutan o unsaon hustong magrepresentar sa Dios, wala gyud unyay problema. Na mangutana ko ninyo, doon na ba yung mga problema? Okay. Naman yung mga problema. Dili man na sekreto nga na problema. Nga nung doon na may problema. Doon ako'y masulti niyo nga hinungdan. Na ko'y sulti din, sulod at talamdan. Ang akong hatagibog ato ninyo, karong bultaga, mao kini. Dunay kakulang sa kamatuoran. Muni ang nagpaluyong problema, kakulang sa hustong pagsabot sa kamatuoran. Sama niyatong talamdan sa mensahe 6 sa pagkinabuhi diha sa pangagamhanan o kanang hustong mo representar sa Dios. Unsa nga pulong kung klaro ta ni ana nga kamatuoran, pwede na natong undangon ang training, mga uli na ta o kitang tanan malinaw na. Maigsoon, gusto kong mamulong o pulong sa pagdasig ninyo. 1,500 man ta. Unsa ka kung ang matag-usa nato nini nga room, kinilang na adri. Di na kinahanglan ang matag-usa kabalaan sa tibok Pilipinas ang mabuhat nini. Kanang kamo lang. 1,500. Kamo nga gidaghanon. Kung tinaw mo, klaro mo nini ka mga kamatuoran.
sultihan man ako, doon na tayo mga kasamok sa United States. O akong nakita, giunsa ni Brother Lee sa iyang kaalam o kasinatian, iyang tagad kini. Doon na sa kabutang, pero di na ito mahisgutan din eh. Apan doon ako'y mahisgutan nga dako nga pag sulti niya. Niya, kung ang mga kabalaan, nasayo pas kamaturan, dili gid unta ni mahitabo. Kini nga mga kasamok, kini turmoil, rebellion, nga kanunay magbalik-balik. Kung kamo nasayod lang sa kamaturan, dili gid unta na mahitabo. Tinuod na ang mga igsoon. Kung manhi ko karon dere, kung mamulong ko ninyo, nga mga butang, nga kung akong gisulti sumalas Biblia, o dili di to, unsa man dayon inyong isulti. Gawas kung makamasayod mo sa kamatuoran, mura na pong magyango-yango ra pud mo, tinuod, amen, amen. Pero kung mayon ko may ison, mayon ko nga sumala sa Biblia, ang paagi sa pag-administra sa iglesia, mao na kinahanglan litag hierarkiya. Mao ni gisulti sa Biblia. Oy, bisan gali dili pat ngali kumahuman sa pagsulti, mayon tingali mo, dili. Lingkod, Brother Mark, lingkod. Dili. Wala man nagtudlo ang Biblia ni ana. Apan kung wala mo masayod sa kamaturan, tindog ko dire og musulti ka o mga igsoon, nasayod ba mo nga diya sa lawas, daghan na mga level-level. Dunay ministry, dunay ang ministry in charge sa buhat. Og dunay tayo buhat, og ang buhat mo in charge sa mga kaiglesiyahan, og dunay mga balaan nga mga ilalom sa mga ansyano. Unsa ba yung isulti? Kusgan ninyo, no! Salamat. Apan kung wala mo nasayod sa kamaturan o musulti ko niini, ilabi na ako musulti ko niini, nga murag convincing kayo ba? Amen, rapod mo, amen. Okay man, amen. Sa diyang doon na tayo pagsupil, doon na ragyoy usa ka common nga hinungdan, lahi nga mga pagtulunan. Lain-laing pagtulunan. O nasayad ta sa 1 Timoteo 1, ilabi na sa Efeso, doon na lain-laing pagtulunan. Di ko makatuon na tulog katuig niya na sa Pablo. Ang Apostol Pablo yun mismo. Dito sa Efeso, gusto ba mo maadto si Pablo sa inyong lokalidad sa sulod sa tulo ka tuig? Oo. O nibisita siya sa mga panimalay sa mga balaan sa Efeso. O humani ana. Dunay mga nanudlog laing butang diya sa Efeso. Mga brothers, gawas kung masayod mo sa kamaturan, sayon ra gyud mong malimbungan. Kanang masayod sa kamaturan akong gipasabot, magsugod gyud na diya sa Biblia. Sulod, salom sa hubad pa uli sa recovery version, sa tibok nimong kinabuhi. Dili nimo na mahimo sa usa lang ka tuig. Nagkinahanglan na sa tibok nimong kinabuhi sa pagsalom sa ministry. Gi-mention ni Brother Ron ang basahon, ako nang i-recommend usab ninyo ang authority and submission nga basahon. Basahan ang basahon na. Basaha ang ministry kalabo sa church, sa ministry and the work nga libro. Wala may level sa lawas ni Kristo, wala may hierarkiya. Doon na rin duha ka level, ang ulo o ang lawas. Tingali nara mo anang duha, ulo o lawas na asaman mo. Ang iglesia, ang ministry o ang work, tanan lawas. Ang iglesia mao ang lawas sa pagpadayag. Ang buhat mo ang lawas nga nangitag pagtubo. Ang ministry mo ang lawas nga naglihok. Busa ang prinsipyo sa lawas giaplikar. Niining matag usa nini. Wala na tay panahon sa pagsulod karon. Apan mo na yung mga basic nga sukaranong mga prinsipyo diya sa lawas. Kita direktang nakonektar sa ulo. Kita ang tanan.
ang akong kamot dili makasulti sa kong tiil, ako mas dool biya ako sa ulo kay nimo. Busa ikaw ilalom nako. Busa ako usa ka level, ikaw nala sa laing level. Dili. Kung ang akong tiil makasulti pa, mayon gid siya. Mas dool patingali ko nimo. Kay direkta mo ko na connect dia sa ulo pinagi sa pag-agay sa dugo sa kong lawas. Doon na ba hierarkiya di sa lawas? Duha ra gyud, ulo ra gyud og lawas, mao ra gina. Kung dunay laing pagtulunan nga naghisgot kalabot sa hierarkiya, lahi na nga pagtulunan mga igsoon. Mo sulti mo tingali mo nako nga diya sa ministry doon na may pagtulunan kalabot sa tinugyan ng pagbulutan naman yun kanang deputy authority ug tunaan yun na ninyo tungod kay nasipyatan manigod pag sabot ni kung ninyo ning tunan kung makadungog mo sayop nga pagpresentar mo yan mo dili ginamao dili na mao ang pagtulunan. Si Moises deputy authority siya. Apan wala siya ni sulti, siya malumo. Wala siya nagbansay sa iyang pagbulutan. O dili gali uta siya gusto gali nga mahimong pagbulutan. Katong nagbansay sa pagbulutan, dili na siya Moises. Si Miriam o si Aaron na, gitawag na siya rebellion. Dili na pagbulutan, rebellion na siya. Busa mga igsoon, musulti ko pag-usab, palihog. Salom sa kamaturan, sulod sa kamaturan. Labi ni mo ng buhaton, labi na ang kamaturan nga atong nadungog karon dinhi, labi ni mong buhaton na, daghang yung mga problema nga sulbad ra. Nalipay ko nga nakadungog ko ni Barley sa 1978. Dili tingali ko akong gidawat tong apulong o naprosigil ko sa kamaturan natong panahon na. Basta dili lisod yun kong ilaro ninyo. Di gid mo makalimbong nako. Dalir kay usa lang ka sentence akong paminawon niyo pag digid mao. Dili ana. Hinaot nga iga na unta ta mga igsoon. Ato ning kaning talamdan sa ingon ini ato ni tandugon kining kalabot sa pagtukod sa Dios o kining pagpahiuli sa iglesia nga Israel sa Dios kining duha mao ang lugwa sa unang unom. Kinahanglan doon na tay unang unom dayon doon na din tay katapusang duha sa linangkob nga pagkasulti kanunay tang mo sulti nga ang tumong sa Dios doon na mao gid ang iyang pagtukod. O si Pedro ang hustong musulat niya na. Alang nako. Kay niadto man siya sa Ginoo, diha dayon, gisultian siya sa Ginoo. Simon. Ang iyang ngalan magod Simon, dili man gud Pedro. Niyon siya, Simon, anak ni Juan. Mao na imong natural nga tawo. Himuon ka na kong Pedro. O usa ka bato. O kunya sa Matthew 16 sa diyang gisulti gipangutanan niya ang matinon kinsa man ko alang sa mga tao. Nasayon naman sa kasaysayan. Niya tong panahon na siya ray nakatubag sa pangutana sa husto naturang tungora. O nitubag ang Ginoo. Akong tukuron ang akong iglesia. Kinigyon, lalumyon na kapatik diya ni Pedro. Sa diyang una higayon, natagbo niya ang Ginoo, gisultihan sa Ginoo, ikaw sa kabato. Grabe na shock yun tingali si Pedro ato. O sa unang higayon nga iglesia gipadayag, si Pedro nakuha niya nasabtan niya nga pagtukod ni kay batugod.
Wala gigamit ni Pedro ang pulong iglesia, di ba? Iyon ang nabantayan. Sa iyang mga sulat, wala siya nigamit og pulong iglesia. Nigamit siya laing pulong sa paghulagway sa iglesia. Harianong pagkasasadote, balaang nasod, katigayunang naangkon ng mga katawhan, espirituhan ng balay. Para wala siya nigamit og pulong iglesia. Ang hinungdan, mao nga siya lalum nga napatakyan sa Ginoo nga nakinahanglan ang Dios og usa ka pagtukod og ang material niidi nga pagtukod dili gyud natural nga mga tao o persona kundi natural nga persona sa lapok kundi na-transforma ang mga tao na himong bato. Og nagtuko nga pinagi sa pagbatok sa Ginoo, si Pedro gitugutan man gud siya sa Dios nga daghan kay mga kapakyasan. Si Pedro, sa diyang napakyas si Pedro, labihan gyud to ka dako nga kapakyasan. Dili ito siya gamay. Dako kayo o publiko pa gyud, dayag. Sa diyang gitugutan kato sa Ginoo nga ipakita ni Pedro una, Pedro, ikaw natural na kayo ka. Nagkinabuhi ra ka sa imong natural nga kinabuhi. Bayad ba sa buhi sa templo? Yes. Oo. Apti kayo. Nagkinabuhi sa natural nga kinabuhi. O ikaduha, wala madumalahan sa pangagamahanan sa Dios. Si Pedro, mao gyud ang nagunahuna ba mo nga si Pedro ang hustong mosulat? Mapasalamaton kay ko. Karon nagkinabuhi na ta sa nagbasa ta sa masulat sa natransformang tao. Anita sa Mensahe 7. Ato na humanon sa panahon nga gikatagana apan ako ning isulod ni ipasulod sa usa ka hunahuna aron ato ning ma-appreciate nato ang direkta nga kalambigitan tali sa pagkinabuhi sa Kristiyanong kinabuhi o Iglesianong kinabuhi diha sa pangagamanan sa Dios o kining pagtukod sa Dios. Ato gining idugtong ning duha. Roman numeral 1, ang tumong sa Dios pagpakabaton mag espirituhanong balay nga tinukod sa buhing mga bato. Espirituhanong balay. Ang daang tugon na hulagway pisikal nga tabernakulo apan sa bag-ong tugon espirituhanong balay. Sa una, ang unang Pedro nagsulti kanato sa Kapitulo 1, versikulo 23, nga kita gipanganak pag-usab. Nga dili sa binhi nga madunot, kundi sa dili madunot nga binhi, nga mo ang buhi o nagpabilin nga pulong sa Dios. Si Pedro iyan ay gihatag gibugaton kining pulong. Bahin ni sa kong basihanan sa ganang mo yun man nga gipanganak ta sa pag-usap sa Espiritu. Apan husto na, pero iyang emphasize kining pulong. Kining binhi nga dili madunot, nga nisulod ninyo, nianak nimo pag-usap, o sa kabuhi nagpabilin nga pulong sa Dios. Nga maorasab ang Espiritu. O sa Kapitulo 2, versikulo 4, iyang gitawag si Kristo nga buhing bato. Si Pedro nakaamgo nga ang daang tugon. Daghan kay mga referensya kalawot ni Kristo nga bato. Siya ang patukuran ng bato. Siya ang bato sa pamag-ang. Siya ang uluhang bato. O gisultihan ta ni Pedro nga siya ang buhing bato. Maayo na. Doon na siya pagsabot nining Kristo
nga nag-anak kanako pag-usab, o buot niya himon ko nga bato, kay siya man ay bato. Siya ang buhing bato. O siya musulod din hinako, o himon ko nga sama niya, nga transformahon ko niya, gikan sa pagkataong lapok-lapokon, ngadto sa pagkahimong tao bato, nga sama niya. Sa pagkaluwas ni Pedro, mo ni ang unang higayon nga miduol siya sa Ginoo. Diha sa pagkaluwas niya gihatagan siya sa Ginoo usa ka bag-ong ngalan nga Pedro, usa ka bato. Og sa diyang nakadawat si Pedro og pinadayag kalabot ni Kristo, gipadayag pagdugang sa Ginoo kaniya nga siya ang bato, dakong bato sa Mateo 16 nga 18, nga ibabaw ning dakong bato nga mao si Kristo. Og pinadayag kalabot ni Kristo. Kini dakong bato gyapon. Sa tungod ning duha kay tabo na silsil sa panumduman ni Pedro nga si Kristo ug ang iyang mga magtotoo, buhing mga bato nga alam sa pagtukod sa Dios. Kita nga mga magtotoo ni Kristo, buhing mga bato nga hulad ni Kristo, pinagi sa pag-anak pag-usab og pagtransforma. Ang sekreto sa kasinatian nimo og nako nga mahimot ang kamog ako, nga mahimot ang buhing bato, mahimot ang mga bato mao na magsinatita sa pagkatransforma. Nagpasabot nga doon nagyoy pagkausab. Ato ni mas kaning pagkatransforma, nagpasabot ni siya nga ako ning masulti sa ngunini. Ang pagkatransforma mao ang pagkausab sa gawas nga resulta sa sulod nung pagkausab. Sa laing pagkasulti, ato yung makita ang pagkausab. Gawas ng pagkausab, makita, dayag. Apan, resulta kini sa sulod nung pagkausab. Mga brothers, mo ni ang seryosong butang nga magkinabuhi sa Kilisyano kinabuhi, tuig, matag tuig, apan maura gyapon sa to pa walay nahitabo nga pagkatransforma. O kung walay mahitabo nga pagkatransforma, nagpasabot kini nga walay nahitabo usab nga pagtubo. O kung walay nahitabo nga pagtubo, nagpasabot kini nga kini nga tao wala nakadawat og husto nga pagpatilog alang sa pagtubo. Sa gipag-ambit ni Brother Albert karong buntag, kagahapon sa buntag, wala man ko na nanaway, pakig-ambit lang niyon ko nga, doon na usa ka brother nga nailhan ako, taas na kayong panahon. Wala gyud na ako siya nakita nga nakadawat siya gustong pagtilog. Tungod kay wala man siya nikaon sa Ginoo, wala siya nitubo. Kay wala man siya nitubo, wala siya na transforma. O kay wala man siya na transforma, dili siya matukod. Musa mga ison, nakita niyo ang hanay no? Kaon sa Ginoo. O kanang pulong sa Dios. Ato na isgutan sa katapusang punto sa talamdan. Kuha ang pagtilog, dili ang pagtulunan, kundi ang pagtilog yon. Ang pagkamao sa kinabuhi diha sa pulong nga matag adlaw atong porsigihon ang pagtubo sa kinabuhi, imong kaugalingong pagtubo sa kinabuhi o ang pagtubo sa mabalaan nga kauban nimo sa imong asawa, sa imong mga anak diha sa iglesia. Kung inyo nang buhaton, motubo mo sa kinabuhi. Kung motubo mo sa kinabuhi, matransforma mo. Kay diha sa pangagamhanan sa Dios, ipahilunan niya ang daghan kayong mga butang sa imong kinabuhi sa pamilya, personal kinabuhi, ilisyanong kinabuhi. Ipahilunan niya ang daghang butang diha sa imong palibot nga mo mukuyog sa sulod ng pagtubo o magtransforma nimo. Maghimo nimong matransforma. Kung sa diyang magkausat sayon na kayo nato nga matukod ta. Ang nakapugong
ang nakadaot sa pagtukod kini mangkakulang sa pagkatransforma. Padayon ta sa Roman numeral 2, kay buhi man ang balay sa Dios, nagtubo kini. Kini nga building diri atong trainingan, mas dako karon no kaysa ni atong pag-anhin ako apan di nimo tubo. Kay kani nga building dili wala man ay kinabuhi. Doon na tayo gidugang. Lipay ko nanindot na ni atong building diri, doon na gidugang ang mga brothers. Pero dili ni ingon ini ang pagtukod sa Dios. Ang pagi sa pagtukod sa Dios pinaagi sa pagtubo. Organikong nagtubo sama sa physical nga lawas. Yun sa man nga imong lawas nahimo ni dako. O ingani ron ta kagamay ka nagsugod ingani. Ngano ni ingani naman ta kadako, dagko naman ta. Pagtubo ang lawas natukod samtang nagtubo kini. Muni ang unahuna konsepto kalabot sa pagtukod sa Dios, nagtubo kini nga pagtukod. Ang aktual nga pagkatukod sa iglesia nga balay sa Dios pinagi man sa pagtubo sa mga magtutuo diha sa kinabuhi. Sa mga brothers kita gidunta katong makugihon nga nagporsigir sa pagtubo sa kinabuhi. Kinahanglan uluhanon kini nga focus na to tumong sa atong kinabuhi. Og nini nga talamdan makatabang ka na to ang mga punto dinhi nga sa positibo unsaon sa pagporsigir sa kinabuhi, sa negatibong bahin usab unsa may makadaot makapugong sa atong pagtubo sa kinabuhi, unsa may makababag sa pagtubo sa kinabuhi, o unsa may makahimo sa pagtubo sa kinabuhi nga abnormal nga hinay kayo aginod. Dunay mga ubos nga mapunto, dunay positibo diri. Ato ning dunganan sa pagbasa ang A. Aron mo tubo sa kinabuhi alang sa pagtukod sa Dios, mahigugma gyud ta sa Ginoo. Magtagad sa atong espiritu ug magamping sa atong kasing-kasing sa tumang pagkamatukaon aron magpabilin ta diha sa agianan sa kinabuhi. Oh wow, nasayod ta ni mapuntuha. Wala na ko'y luwan nga musulti pagdaghan ini. Doon na gusto kong isulti kining katapusang punto. Magpabilin diha sa agianan sa kinabuhi. Dunay agianan. Sa niaging adlaw, doon na namin meeting kawan sa mga trainees, full-time training diri sa Malabon. O si Brother Ron, ni pagigambit nga to nila, nga doon ay agianan, nga atong sundon sa tibok natong kinabuhi. Doon ay mga katunan nato nga mga leksyon, nga gitawag og leksyon o pagtulunan sa kinabuhi. Tibok kinabuhi ang pagkatuon nato nini, ug mao ni ang agianan sa kinabuhi. Dili na nako balikon tong mapuntuha kaninyo, may isong na pansultian ng monako. Usa sa ang pinakauna mao nga atong ampingan ang atong kaugalingon diha sa Dios nong sugilanon sa gugma. Kita gyud katong mga taong nahigugma sa Ginoo. Sa mata nimo karon mutaga gisultihan man nimo ang Ginoo, Ginoong Hesus nga nahigugma kaniya. Kinahanglan ka sa Romans. Kinang Dios nong Romans nga ipadayag diya sa basahon sa awit ni Salomon, kini nag-uswag. Kini siya kanunay nagpadayon sa paglihok. Nya unsa man katapusan sa Dios nong sugilanon sa gugma? Ang pagtukod, ang syudad. Ang pangasaunon, mao na ang katapusan sa Dios nong sugilanon sa gugma. Kinalamaan nata kanunay diha mayson kay mao na ang agianan sa kinabuhi ug laing punto nga iyang gipakig-ambit kay kining butanga may kalambigitan nato. Mga brothers, kinahanglan makatunta sa pagtulunan sa unsaon doon nga doon natay tinuod nga pakigambitay sa usag-usa. Nga honest, tinuod, transparent nga pakigambitay. Dili na sayon. Busa
tibok kinabuhi ni nga pagtulunan og tungod ug alang sa pagkausa o tungod ug alang sa pagkatukod kini ang pagtulun-an nga kinahanglan tun-an nato. Nalawanan kay ko ini kay kauban man ko sa mga brothers, wala ko naghisgot sa bisan kinsa na dinhi nga room. Uban ko sa mga brothers nga kauban sa Iglisanong kinabuhi og sa mga og sa pagkaansyan sa eldership sa pila ka mga dekada, pero di makamao mo pagkikambitay. Kabalos lang mo argue, kabalos lang mo hatag opinion, apan dili sila makamao mo pakikambitay. Mga igsoon dili gid ta sama ni ana. Kinahanglan mo sulod ta, moagi ta nining agianan sa kinabuhi o magbansay ta pagdungan nga maningkamot nga dunay pagkausa o pagkahiusa, og maningkamot po ta nga makaton nga unsaon nga dunay tay tinuod o genuine nga pakikambitay o agianan sa kinabuhi. Kining B nagsulti nato nga dunay upat ka mga babag nini nga pagtubo sa kinabuhi nga kinahanglan makabantay ta daan ani o kinumdumi nga naghiskot ta kalabot sa pagkinabuhi lalam sa paggamhanan sa Dios, alang sa pagtukod sa Dios pinagi sa pagtubo sa kinabuhi o pagkatransforma. Dunay upat ka mga babag nga makapugong kanimo gikan sa pagtubo. Uno, kanang wala pagkaila sa agianan sa kinabuhi. Ikaduha, kining hypocrisy, kining pagpakaron ingnon. Murang nagpakaron ingnon. Katulo, rebellion, pagsupil. Ikaupat, kining natural na to nga mga kahimuan. Ganahan ko aning upat ka punto. Dili ko ganahan nga aning mga babag. Ganahan ko aning upat ka punto kay nahilati ning makahayag kayo. Nga nitakdo sa akong pagsabot o sa akong pag-obserbar diha sa Iglisanong kinabuhi, taliwala sa mga brothers. Ang una, kung unahang pagbasa ang B. Kung buota nga dili maulang ang kinabuhi ni Kristo dinhi nato, mo sinati gyud ta sa pagdugmok sa cross sa nagpatay nga kamatayon ni Kristo nga naa sa malangkubon sa tanan nga espiritu ni Kristo nga espiritu sa himaya. Mao na ang termino ni Pedro, espiritu sa himaya. Aron mabatukan o makuha kining mga babag sa sulod nato. Mga brothers, kung tinuod gyud tang nitubo, kung anay tang nakasinati sa pagkatransforma kining mga babag, mawagtang o pwede nga mawala, matangtang. Dili na bukid nga mawala, kung dili matangtang ni sila. Uno, ang pagkakristohano nagpasabot nga wala tay laing tumong kung dili si Kristo ra. Ang babag niini kanamang wala ta masayod sa agianan sa kinabuhi o wala maghimo ni Kristo nga kinabuhi nato. Mga brothers, naghuna-una gyud ko nga kinahanglan gyud nato ning iampo. Nakaila kog daghang mga tao mayon tangad daghan ko mga ilang mga tao mayon. Na ako sa agianan sa kinabuhi, nagporsegir ko sa dalan sa kinabuhi. Apan sa pagtitunod, wala sila nasayod unsa ning agianan sa kinabuhi. Moingon ra sila, automatic ra man sila, nakabalo ko nana ko diha. Naglaom ko nga naata, nakailata, o nanata ni ana, kay dili man lisod nga manata, apan daghang mga pagpahinumdom, nga matag adlaw, magpabilin ta diya sa agianan sa kinabuhi. Sa mga salmo, doon na tayo pamulong, ipakita kanako ang agianan sa kinabuhi. Ato nang iampo. Ang ikaduhang babag, mo kining pagminaot. Ang pagka-espirituhanon sa tao dili matino sa dayag nga panagway kundi sa tinagda niya ni Kristo. Kining pagminaot nagpasabot ni nga dayag
nagpakita ta nga sa dayag sa uban apan dili day tinuod sa tinuod natong kahimtang. Kung tun-an ni man ning pulong pag minaot mo sama ni sa pagsulob og maskara sama sa aktor diha sa stage ang makita ang maskara apan sa likod niya ng maskara doon ay lahi nga butang lahi ato nang seryosohon gyud maison kay mao nay mababag sa tong pagtubo sa kinabuhi. Unsa may bali ni ana nga pag minaot kun ang bali ana mao ang pagkatinuod. May kalabutan sa tong pakigambitay kanang genuine nga pakigambitay magsultian sa usag-usa diha sa gugma. Dili nga magpakaron ingnon ba nga mo na itong pagbati. Isulti ang aktual nimong pagbati. Tingali nasayop ko. Apan mo man ang tinuod na kong gibati. Dili na kinahanglan pag magmaskara. Yes. Uyon ko ninyo. Apan kung di ka mo uyon, ayaw pagpaminaot. Dili gyud ko magminaot. Di ko mapakaroon ingnon. Mo lingkod ko ba ninyo isip brother? O tinuod o transparent nga fellowship pakigambitay? Di tingalay ko sa magpagbati ninyo. Apan makasulti ko ninyo sa akong pagbati diha sa gugma. Akong dawaton ang inyong pagbati. Apan ang akong pagbati wala man gud ni takdo. Pwede ba tang mag-ambitayay? Pwede ba tang mag-fellowship aron mahimot tang dunay pagkahiusa, dunay one accord? Sa buhat 15 dunay fellowship diha sa buhat 15. Og human sa fellowship nahimo silang one accord sila na hiusa. Makahimo ba tanin ni mga ison? Mga brothers? Kana ba tinuod, genuine nga dili pagbinaot nga pakigambitay? Nga walay pagpakaron ingnon. Aron madalata diya sa tinuod nga one accord. Tinuod nga pagkahiusa. Ang katulong babag mao ang pagsupil. Sa pagkatinuod, usa ni diha sa mga talamdan, ang ikaduha sa dakong ang duha ka dakong prinsipyo sa universo mao ang pagbulutan sa Dios ug ang pagrebelde ni Satanas. Bisan asa ka na nagkinabuhi ba ka sa pagbulutan sa Dios diha sa iyang pagkamahanan o ikaw ba'y naa ba ka ni Satanas diha sa iyang pagsupil? Dili ta unta taganahan ni ana kay mura ngilngig kay na paminawon. Apan kung magtuunta sa basahon sa Numeros, ako napatikan kayo ang mga negatibong punto ba. Dili lang unta no sa negatibo kundi sa positibo sa napatikan ko nga sa kasaysayan sa Israel. Daghan kay mga pagsupil. Kinahanglan makaamgot ta ang katong mga pagsupil dili gamay nga butang. Satanas nun to. Satanic kato nga pagtanang pagrebelde ang tinubdan ana Satanas dili na gamay nga butang kanang pagsupil sa tong taliwala. Kini giunta makakurat na to. Tingali sa kabahin nahitabo naman na sa katawan sa Israel pero sa laing bahin dili po na siya gamay nga butang. Basta naay rebellion doon na duha ka butang nga mahitabo. Una, ang mga tao wala nagkinabuhi ilalam sa pagamahanan sa Dios ug ikaduha ang ilang pagtubo sa kinabuhi ug ang pagtransforma ni hunong muna ang madagkong babag sa pagtubo sa kinabuhi mao kining pagsupil o kining ikaupat medyo subjektibo ni ang ikaupat nga babag mao ang natural nga kahimuan nato. Kining atong mga kahimuan, natural nga kahimuan. Kung dili madugmok ang natural nga mga kahimuan nato, mahimo kining problema sa kinabuhi ni Kristo. Nag-obserbar ko gamay din mga ison. Muna na ako ang ika-45 ka mga tuig sa Iglesianong kinabuhi. Basta nakakita ko mga tao nga nagngadtungan ni sulod ni gawas payuli.
Ang kalabanan pa gyud nila dili irwa ordinaryo mga ginasahan gyud. Katong mga nailhan ako diha nga nisulod sa payuli og nibiya. Ang uban nila sa natural nga pagkasulti mas grabe noon ka gifted, ginasahan gyud. Ang problema mao nga kato nga gasa wala na dugmok, natural, o wala makapatubo nila o makatransforma sa kinabuhi. Dali ra sayo mas dali natong daigo ning mga ginasahan gud kaya kadag-anan nato dili man gud ginasahan. Busa makita ta ginasahan, oo. Wow, ma-impress din ta. Kung ikaw ginasahan, kung ikaw nagdaig o ginasahang tao, hinumdumi ang kinang gisulti din kanang gasa dili gyud pwedeng dili madugmok. Unsa may makapadugmok niya na? Unsa may makapadugmok na ng natural nga kahimuan? Dili man lisod maison. Kinabuhi ang Kristiyano, kinabuhi o Iglesyano, kinabuhi ilalom sa pangagamhanan sa Dios. Ipahiluna niya ang tanang makasinatian niya inyong gikinahanglan. O imo giling maampo ang sa inyo nini. Ginoo, palihog buhata. Ipahiluna ang akong palibot nga aron maghatag na ko kasinatian ni akong gikinahanglan. Dili ko buot magkinabuhi diha sa natural nga paagi. Dili ko gustong mag-alaga sa natural nga paagi. Gusto ko nga mahimong bato. Dili ko gusto mahimong natural nga tao. Busa Ginoo, tagay ko nini nga kasinatian ni akong gikinahanglan aron matransforma o himua ko nga usa ka tao nga matukod sa uban. O ganahan gyud siyang maminaw ni ana nga pagampo. Karon ampo man nimo ang iyang gusto yung buhaton. Musa ato siyang hangyon nga iyang buhaton. Sa aron motubo sa kinabuhi alang sa pagtukod sa Dios. Isalikway gyud nato ang tanang malisya ug tanang limbong ug mga pagminaot ug mga kasina ug tanang daotang sinultian. Mo ni ang pamulong ni Pedro. Og nagunahon ako nga si Pedro dunay siya nakatunan. Una-una ara guning pulong diri palihog. Malisya. Dunay mga pagpamulong, pasaylo ako. Dunay pagpamulong nga dili man ang tuyo dahil dili maayo ang tuyo, dautan dahil tuyo. Malisya na og limbong. Dunay pagpamulong nga gi-design nga kuno ka ba? Ilaron ka ba? Limbungan ka. Pagpakiron ingnon. Si Pedro namulong siya sa kisanatian gyud. Yun siya ba? Buot ba mo mahimong bato alang sa pagtukod sa Dios, matransforma og matukod sa uban? Mao ni ang kinahanglan ninyong isalikway. Isalibay ning mga daotang pagpamulong. O kung mahimo rin nimo ni. Tapos ta sa positibo kayo nga mga pamulong dali, nalipay ko kay naaman ta nga training sa seryoso ni kining katapusan magtabang na to nga porsigir sa agyanan sa kinabuhi sa positibong paagi. Busa makatapos ta sa buta nga maghatag na tog paglaom. Okay? Mo kini ang gikan ni sa kasinatian ni Pedro, mabasa tag bersikulo sa unang Pedro kapitulo 2. Busa sa pagsalikway niyo sa tanang malisya o tanang limbong o mga pagminaot o mga kasino o mga tanang daotan sinultian, ingon nga mga batang bago pang nahimugso, mangandoy mo sa gatas sa pulong, nga walay sambog aron magtubo mo pinagi nini ngadto sa pagkaluwas. Kung natilawan ninyo nga maayo ang Ginoo sa pagduol ninyo kaniya nga buhing bato. Wow!
Busa si Pedro nasabta niya nga ang paagi nga makalikay nining mga limbong o pagpakaroon ninyo pagbinaot mao di ay ang ang pangandoy sa buhing pulong sa Dios, walay sambong nga pulong sa Dios. Maison, doon na tayo mga limbong, doon na tayo mga malisya, nasayod ko. Apan, nasayod ba mo? Doon ay gatas nga walay sambog. Doon ay tinuod diya sa pulong sa Dios nga makadawatan niya nga pagtilog sama sa bata nga nagdawat og gatas o kana mo'y magtangtang sa mga limbong sa inyong sulod o ganahan ko nini usahay mag-joke ko pero murag di biya po joke yun sa tinuranay. Gusto ko nga makatagbo ko ni Pedro ba? Gusto ko makig-fellowship niya sa una ikaduhang Pedro ngayang isulat. Mo na mga punto nga akong i-fellowship niya. Sa unang Pedro 2:2 nag-ingon, mangandoy sa gatas nga walay sampung nga mga pulong. O sa 2:3 nag-ingon, o sa nataliwan ninyo nga maayo ang Ginoo. Yung sa Pedro, marag na sa'yo pantingali ka. Nayon ka nga maayo ang pulong, nayon man ka nga ang pulong mao ang gatas nga tilawan. Nayon mayon po singal si Pedro nga, Mark, nagbasa ampo unta ka sa pulong. Nga ang pulong mao ang Ginoo. Sa diya matilawan nimo ang pulong, mao ang matilawan nimo ang Ginoo. Mayon ko, amen, Brad Pedro. Mao gyud ang paagi nga matilawan nato ang Ginoo, mao matilawan nato ang pulong. My son, nangando yug ko sa mga batanon nga doon na sila ingon ning kasinatian. Ako nakasinatian ni sa bag-o pa yug ko magtotoo. 18 anyos ni sulod sa paylo sa Ginoo. Mga brothers, nat akong natilawan nga ang Ginoo maayo. O natilawan ako siya diha sa iyang pulong. Sultian man ako, nga ganahan man yung kumuton. Ingana ra gyud ko nga tao, ganahan kumuton, ganahan ko mabasa. Aba sultian man ako. Karon dayon, wala ko nagsulti og pagtuon kundi pagtilaw. Mangutana ko niyo maison. Natilawan na ba ninyo nga ang Ginoo maayo? Giyon sa man. Pinagi sa pulong. Sa niaging adlaw ako na naisgutan ang 1 Kapitulo 6 ang paagi sa pagkaon sa Ginoo, pagkaon sa pulong. O ang paagi sa pagkaon sa pulong mao ang pagkontak sa espiritu nga mao ang pagkamao sa pulong. O ang paagi sa pagkontak sa espiritu nga mao ang pagkamao sa pulong mao ang paggamit sa itong espiritu pinaagi sa pagampo. Dili ko ganan mo gamit sa pulong bagbasampo kay na mo tayo mga konsepto god unsa na yung pagbasampo. Nagunaw na tingalita nga o kanang gitawag na itong mga pagbasampo. Dili man na yun natin na pre-reading kalabanan na ini pag subli ra sa pulong. Balik-balik na sa pulong. Ako man ang gibuhat pod. Di ba? Maayo man pod. Kung inyong natilawan, kung natilawan ninyo, hallelujah! Natilawan ninyo. Maayo man. Maayo gyapon. Apan, dili na tinuod nga pagampo. Ang pagampo, pamalandunga. Unsa man ang pagampo? Ang pagampo, mao atong suod nga pakigkontak sa persona nga naa sa pulong. Ato tingaling gamiton gyapon ang maong bersikulo, O Ginoo, buot kong motilaw nimo. Dili ko gusto kahibalura. Buot kong motilaw nimo.
O Ginoo, ikaw maayo. Ang imong pulong maayo gyud. Mo na ang pag-ampo, pagpakigkontak na ng persona niya nang nasa pulong. Dili man lisod, sa ng batang maupay na himugso, kamao man, nalipay ba mo? Ako nang gihimo sa diyang bag-o pa kong bata ang naluwas. Sa diyang giana ko pag-usap, nalipayan kay ko, gisulduan ko sa mga brothers, unsaon sa pagkontak sa pagtilog diha sa pulong sa Dios. Parenta sa pagbasa, ang gatas nga walay sambog, gipalatay sa pulong sa Dios, aron mo tilog sa pagkatao nato sa sulod, pinaagi sa pagsabot sa mabuot nga salabutan nato, o ihilisagol sa mga galamah nato sa pangisip. Kay mura kining puntuhan naghatag gibugaton sa atong salabutan o sa akong gisulti ato yung bansayo ng atong espiritu. Tinod, kinahanglan bansayo na to ang atong espiritu sa pag-ampo. Apan paminawa, nag-ampo ta diha sa pulong. Mga pulong ang atong giampo. O ang pulong dunay mga kahulugan. O kinahanglan mo agi kini diha sa atong pagpanabot aron makaila ta masayo ta unsa ang gisulti sa Dios. Unsa day gisulti sa Dios? O ang iyang pagsulti mao giday ang pagtilaw niya. Nisulti siya nga siya pagkaon. Ingon siya nga siya kinabuhi sa tao. Kini ang atong sabot o diya sa atong salabutan nagsumikad sa pagbansay sa atong espiritu sa pagkontak niya. Inyo ba rin nakita mga ison? Wala ni nagpasabot nga ato lang gamiton ra gyud ato nga espiritu walay salabutan. Pusamayon ko nga dili lang mo basahan po ta sa pagsubli-subli lang sa pulong. Doon naman ko'y pagsabot o kinahanglan doon ay masabtan nga moabot sa tong hunahuna. Ngano ang espiritu mahimo mang makatilog uban sa pulong. Ato hunahuna sa samang higayon kinahanglan mahayagan o paminawa. Mabag-o sa Diyos hunahuna, sa Diyos konsepto diha sa pulong sa Dios. Bisan tod alang sa kalag ang masustansyang gatas sa pulong pinagi sa atong salabutan, sa kaulayan mo tilog kini sa espiritu. Maghimo natong dili na kalagnon, kundi espirituhanon nga angayan, nga tukuron, nga espirituhanon balay sa Dios. Mga igsoon, mga brothers, kini ang paagi nga matransforma ta gikan sa pagkalapukon o kolonon, sa pagkabato. Doon na tayo elemento. Kining bato, kani magong gatas, doon ay mga mineral. Kini nga mineral, maghimo nimong bato. Ikatulo, 3, aron makapahimulos sa gatas sa pulong, makatilaw sa Dios o sa makayo niya diha sa pulong. Unsaon nato ni pagbuhat? Dawaton gyud nato ang iyang pulong pinagi sa tanang pag-ampo o na importante pulong diri. Mamalandong sa iyang pulong. Dili na wala ko panahon sa pagbuhat niya na paghimo apan adto ta sa Salmo 119 bersikulo 15, importante na nga footnote diha kanang Salmo 119 bersikulo 15, doon ay nota sa pulong nga mamalandong. Ang kalabanan sa English nga translation sa Biblia gitranslate kining Hebrew Yohanong pulo nga meditate. Dili na maayo nga translation. Ang uluhanong kalainan tali sa pag-meditate o kanang pag-muse o pagpamalandong. Mao kini. Kung nag-meditate ra ka, kana nagnaara sa imong salabutan, makapabilin ra ka sa imong una-una, hilom o kay ako nag-meditate. Kanang musing o pagpamalandong dili na hilom sa diyang naminaw ka, namulong ka. Muna ang dakong kalainan, mga brothers. Ayaw paggamit ra sa imong salabutan sa mo basa ka sa pulong sa Dios. Mamulong ka sa makusog. Dili mo natin lang maingon nga dili man bungol ang Ginoo nga nganong makusgo pa nako, dili man na para sa Ginoo, para man nimo aron matabangan ka o naay kahulugan karon unsa ning pag-muse o
pagpamalandong. Ang pagpamalandong sa pulong mo ang pagtilaw o pagtilaw niini, pagpaimulos man niini, pinagi sa binantayong pagunahuna. Samtang nag-ampo ka, na malandong ka sa kahulugan na nga pulong. Ang pag-ampo, pagpamulong sa kaugalingon o pagdaig sa Ginoo. Mahimo sab nga ilakip sa pagpamalandong sa pulong, ang pagpamalandong sa pulong pag-usap-usap man, pagdawat. Ang mga limpyo nga mananap sa Leviticus kana mangusap. Hulagwa na siya o nagpasabot nga pagdawat sa pulong sa Dios pinaagi sa daghang paghuna-huna pag-usap. Kini mo Google ginig panahon. Bisan usa ka bersikulo mo Google yung panahon nga hingpit yun yung pamalandungon samtang nag-ampo ta niini o samtang nagbuhat ta niya na nagkuha po tag sustansya o paglig-on o pagtilok o ang ato sa labutan mabago. O dili po ni sa unsa kadaghan. Daghan kag makuha sa usa ka bersikulo kung nagbansay ka sa ingon ini. Sa pagkaon nato ni Kristo nga masustansyang gatas nga nasa pulong motubo ta ngadto sa hingpit nga pagkalawas. Niyon si Pedro nga dunay kaluwasan nga atong tubuan mao na ang organikong kaluwasan. Ngadto sa pagkahamtong pinagi sa pagtransforma aron mahimaya ang pagkaluwas. Sa unang Pedro 2:2. Kalabot sa pagtransforma alam sa pagtukod sa Dios. Nagpahimulos ta sa gatas Kristo nga motilog nato aron matransforma ta pinaagi niya nga batong Kristo ug matukod nga lawas Kristo. Dili ba ni kay bulungan no? Matahong kay ba? Unsa ka mayong sumada sa kinatibukan sa una-una ni Pedro sa pagkuha ni Kristo, paghimo ni Kristo nga gatas. Nga Espiritu balay sa Dios, matukod nga lawas Kristo nga Espiritu balay sa Dios ngadto sa kabalaan kaugpungan sa mga saserdote. Hallelujah. Ang lawas Kristo nga Espiritu ng balay sa Dios ngadto sa balang kaugpungan sa mga saserdote. Mag-ampo ta mga brothers sa usa ka minuto.